So kini ko nang gitawag ni Son na ang paghigugma sa Ginoo o ang gitawag na paghigugma sa isip ka tao mao kun ni ang pinakauna na sugo sa tumbuhin nga Dios o kining duha matupa mauni gisunod o dapat masunod ni ining kalibutan na. Ngayon, pagmuingon ganita o kahalagahan ng pagmamahal sa Dios, importante kaayo na atong higugmaon ang Dios. Ngayon man, ang atong kinabuhi, gikan kaniya. Si Kristo mismo, nag-iskop diha sa Marcos 12:29-30, na inahanglan na higugmaon ang Dios. Then sa time ni Moses, diha sa Deuteronomio, niingon po si Yahweh, pinaagi nga to ka Moises, nga higugmaon nato ang Dios. Kung baga, kini nga itong kinabuhi karon, kung dili pinaagi sa atong buhi ng Dios, wala ka. Muna nga gimugna ka, gihimota, gikamata sa atong buhi ng Dios, aron higugmaon nato siya. Unya ingon pa din ha, nga matupa kahalagahan ng pagmamahal sa Dios, nga naman, kay kung atong higugmaon puno ang Dios, kung gihigugma puno nato ang Ginoo, diha nining kinabuhia, matupa mga iksoon, iyo diha, nga makatilaw kita, maka-experience kita o tagumpay, kagalakan o kapayapaan. Kumbaga, mauna'y pinakalito. Nga naman, kung igugmaon po na nato ang atong buhi na Dios, kining mga lamit na butang, kining ino niya na kadaugan, kalampusan, kalinaw, o kalipay o kalaysama, ato ni'y masinati sa atong kinabuhi. So, diha sa ang itawag na ang kahalagahan ng pagmamahal sa Dios. So, magpapa mga iksor, kung igugmaon po na nato ang atong buhi na Dios, makatagamtan ka sa mga nindot o mga maayong nga butang. So, ang kaakbang nini, kung dili na ito higugmaon si Lord, ma-experience na ito ang kapakyasan. Masinati na ito ang dili maayong na kinabuhi. So, kung papiliyon takaroon, unsa man, higugmaon na ito ang Dios, na masinati na ito ang tinuod na kalipay, kadaugan o kalampusan, katubagan sa itong mga nagkitinuha, o kung dili na ito higugmaon ng Dios, masinati na ito ang dili maayong mga buta. So diha sa loving God, mas piliin na ito mga igsoon na higugmaon ng Dios. Na naman, una, ang kahalagahan ng pagmamahal sa Dios. So, ngayon ang ating ibukang sa ating kasing-kasing yung ating alimpatakan na kinahanglan Diyod na higugmaon na ito ang Ginoo aron masinati na ito ang mga nindot o mga maayong buta. So, diha sa loving God, una ang kahalagahan ng pagmamahal sa Diyos. Ikatuha, ingon diha, kahulugan ng pagmamahal sa Diyos. So, ingon pa diri, ang pagmamahal sa Dios ay hindi lamang sa damdamin o emosyon. Kumbaga, kini ko nung paghigugma nato sa Ginoo, kung higugmaon ko na nato ang Dios, dapat pili ta magbase sa kung unsay atong feelings. Sa kung unsay atong pagbati. Nga naman, kinaamplan ko no, na ang paghigugma nato sa atong buhi na Dios, gikan sa tibuok natong pagdesisyon. Ha? Kinahanglan magdesisyon ta. Sa tibuok natong kinabuhi. Kunya dili sa basta-basta ordinaryo nga pagdesisyon, kundi involved mga igsoon ang atong tibuok kinabuhi gawas o sulod. Kuha. So ino diha kahulugan ng pagmamahal sa Dios. Ang pagmamahal sa Diyos, hindi lamang sa damdamin yung emosyon o feelings. Nga naman, inyong sa Jeremiah 17:9,
kung gikan kuno ang atong paghihugma sa Ginoo sa pagbati o dili kinut anay matupa ang atong kunong kasingkasin kay malimbuon. Oh, ha? Kung ang atong paghihugma sa Ginoo base lamang sa imong pagbati, sa imong feelings, pili kyo gikan sa kinauyukan, matupa base o nasipya ta. Nga naman, ang atong pagbati, ang atong feelings, ang atong emosyon, dili sa tanang panahon, uyon, umamang siya. Na ay panahon ng atong emosyon, ang atong pagbati, sakay siya sa panahon. So, muna nga, diha sa tawag po, kahulugan ng pagmamahal sa Diyos, ingon niya mga igsoon, higugmao na ito ang Diyos sa tibuok kasi-kasi. So yun yung mahalin ang Diyos ng buong puso. Ha? Mahalin ang Diyos mula sa kaibuturan ng ating pagkatao maging tapat sa Kanya at masunurin. So kung baga, kung yung puno tao, mahalin ang Diyos ng buong puso, magpasabot mga isod, gikan sa pinakaayutan. Kinalatman din ay nagikan, dili sa ibabaw, tapaw lang. Kundi ligikan yun sa pinakainaw, diha sa tibuok di mong kinabuhi. Kung yung matupang mga ikson, diha sa mahalin ng Diyos ng buong puso, dapat matinunanon ta sa iyaha, dapat masulunton ta sa iyaha, o dapat ato siya nag-iila na siya lamang ang Ginoo nga labing gamhanan diha sa atong kinabuhi. Ikatuha, diha sa kaulugan ng pagmamahal sa Diyos, mahalin ang Diyos ng buong kaisipan. So yun diri, kinahanglan maging mapili sa namang tinitingnan, binabasa o pinakikinggan dahil maapektuhan o maaring maapektuhan ang ating kaisipan. So ang pag-iugma sa Ginoo sa tibuok na itong nauna, kinahanglan ko mga isod kamautang mupili o mamili sa atong nadungog o sa atong nakita ka naman, bili na itong malawag si Lord sa tibuok na itong may, sa tibuok na itong nauna, kung bili na itong bantayan ang atong gitanaw o ang atong ipamati. Nga naman, hindi nga itong gitanaw o atong ipamati. Inugtuman na ito. Kung mauni mo sunod sa itong nauna, mag-struggle kita. Then, bili na itong mahatag ang 100% na pag-ihugma sa kong buhi na Diyos. So yun niya, mahalin ang Diyos ng buong kaisipan. Ikatulo, mahalin ang Diyos ng buong kalakasan. Taas ang kamot. Taas ang kamot. O, sa tanang na ay kusog, yun niya, mahalin ang Diyos ng buong kalakasan. At ito ay tumutukoy sa mga pag-aari o kaari-arian, kayamanan, panahon o tanay. So, pag ngayon tao, buong kalakasan ng Mason, involved pili ang ating kayamanan, panahon, o talento, o unsa may naa na ito. Namunay ginon o mahalin ang Diyos ng buong kalakasan. So, kung unsay ating source, dapat sa inyo niya na, higugmao na ito ang atong buhi na Diyos. Ikatlo, mga praktikal na pamamaraan upang mahalin ang Diyos. Ha? Praktikal. Nabuuran niya siya mga isol, pero kung ato niya siya pamalandungan, nini kabuntagon, sigurado na ang tanang saad sa Ginoo, mahita mo sa itong kinabuhi. So mga praktikal na pamamaraan upang mahalin ang Diyos. Una, panalangin personal. Kinahanglan ko no, na pag-uino ka din mga isunog, mga praktikal na pamamaraan upang mahalin ang Diyos na adiha ang panalangin personal. Dapat kamao ka mag-angko na mag-insara. Nadili ka magpa-awag at insay mo abot niya. Kinahanglan mag-angko ka sa iyo kinaugalingon at ito sa Ginoo. Na praktikal na pamamaraan upang mahalin ang Diyos. Ikatuwa, sama-samang panalangin. Ha? Sama-samang panalangin. Kaya ito,
dili lang ikaw, kundi naghugpong ka, nagkahiusa ka, daghan ka, na nag-ampo ngadto sa tumbuhi ng Diyos. Ikatulo, pagbabahagi ng karanasan, kaisipan at mga kaloob ng banal na Espiritu sa mga Kristiyano. Kining gitawag nga sharing. Kining ko nung sharing mga igsoon sa kukunsay akong nasinati, kukunsay ipasinati ni Lord sa itong kinabuhi. Matupa, usapin ka pamaagi nga matupa nga atong gihigugma ang atong buhi nga Dios through testimony sa kukunsay ibuhat ni El Shaddai sa atong kinabuhi. Ikaupat, diha sa mga practical na pamamaraan upang mahalin ang Dios, regular na pagbabasa ng Biblia. Isay na yung Bible dire. Kabalo mo, kanakunong pagbasa o Biblia, kung saan nakapamahagi na practical, nagigong manato si Lord. Muna, nainay mo katapag, igsoon, kung gigong man mo si Lord, kinahanglan, mubasa ka, diha sa iyang ulo. Oh, lahilahin na mong isulti. Kaya pag-abot gini sa pagbasa ng Biblia, sahay, kapulan man ta. Pero sana sa pamahagi o practical na pamahagi nga gihugma nato ang atong buhi nga Dios. Sunod, ikalima, matalinong paggamit at pagbabahagi ng salapi. Ito ang blessing na pinahas ng Lord sa salitin ng pinagsyan. Gamiton ko na sa wasko. Gamiton ko na nato sa insakto. Ano naman? Gigamit ko na nato sa wasko o insakto. Kini mga salapi na pinahatag ni El Shaddai, usali ka pagpakita na gihugma nato ang Dios. Nga naman, atong ipahiluna o atong gimaayo ang mga blessing na gihatag niya sa atong araw. Ikauno, paggamit ng panahon. Wasto, paggamit ng panahon. So dapat, ang oras na gihatag ni Lord, dili na itong usikan, dili na itong sayangan. Nga naman, usali ka pagpakita na gihugma nato ang atong buhi ng Diyos. Gamita sa wasto o insakto ang oras na gihatag ni Lord sa imuha. Sunod is sinitawag na pagpasya. Ang ating mga disyon ay maghatid sa ating mga pagpapahalaga sa buhay. Ang Kristiyano ay susuko na ang buhay sa Panginoon ay ganito ang mga katanungan. So matupad din mga iso, diha ko sa akong pagdesisyon sa akong kinabuhi, kinahanglan ko magdesisyon ta nga wasto o tama. Kay kung magpataka ko ng tao desisyon sa akong kinabuhi, diha makita nga wa tay paghigugma sa Ginoo. Pero kung wasto o tama ang atong pagdesisyon mga igsoon, diha maila nga gihigugma nato sa tinud-anay ang atong buhi na Dios. So, dili rasa sa kabuntagon, duha ka butang, ingon diri, na akong ibilin sa inyo ha, kung kita Kristiyano na, na mahigugmaon sa pamuhay ng Diyos, ingon diri ha, una, ano ang nais ng Diyos na gawin ko ngayon? Naon sa kanyang Diyos, sino ko, na akong buhaton karon? Ano yung mga una-una sa mga tao na nagmahal sa Ginoo? Ikaduha, paano ko mabibigyan ng higit na kasiyahan ang Diyos? Nakuha ko wala. Balik ko na ko ha, diha sa love you God, ang kahalagahan ng pagmamahal sa Diyos. Ikaduha, kahulugan ng pagmamahal sa Diyos. Ikatulo, mga practical na pamamaraan upang mahalin ang Diyos. So ang mga Kristiyano na naghugma na sa Ginoo, ang pangutana ay ano? Ano ang nais ng Diyos na gawin ko ngayon? Ikaduha, paano ko mabibigyan ng higit na kasiyahan ang Diyos? So mga igsoon, ito po ang ulo. Hallelujah, Lord God. Salamat Ginoo sa lubong oras at panahon. Apan Lord, angayan ka o dapat ka nga higugmaon diha sa mong kinabuhi
kung ikaw ang imuho na mong number one, niling kinabuhi, Lord God. Kay Lord, kung amok ka higugmaon, padayon Ginoo nga matagamtama namo ang lindot o mga maayong butang, especially niling among mga kaigsunan na aning karon na nitambong niling maong seminar. Lord God, pagpalain ng Diyos ang musunod pa nga mga oras kung among mga kaigsunan magpadaya sa tanang mga topico. Lord, ang ibalik na kanimang tanang pagdayon, pagsimba, pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. At namin sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Purihin, purihin si Yahweh, siya dahil puso na palakpak.